Sa unay alagad nga matinud anon, naglakaw uban sa ginumatag panahon. Pastor nga buotan, puno kaluoy, sa pulong sa Diyos siya nagapadayon. Sa pulpito kus kaniyang tingog, nagwali sa kamatoran nga walay kahadlok. Ginabisita ang mga kabus sa baryo, ginagakos ang luha sa mga tawa. Apan niabot ang tawag sa politika, pastor, dagan ka ikaw ang paglaom nila. Nidagan siya pagka-congressman sa syudad, ug nidaog pinaagi sa dakong suporta. Nalumos siya sa maleta nga puno kwarta, ang kamatuoran niyang gibalig, ang Biblia na pulihan ug pirma sa kontrata, ug ang konsensya iyang gihilom na. Ang pobre nga iyang gihigugma kaniya, to karon gibiyaan na ang botog nga no. Ang alagad sa Ginoo nga matinumanon, nahimong ulipon sa korupsyon. Dili na kasimba, kay pirming busy, meeting ug party matag gabi. Ang dating pastor nga mapainubsanon, karon bodyguard ang pirming susihon. Kung asa ang maleta dito siya moduol, bisan sayo basta dako kalinog suhol. Ang dinaog-daog wala na niya madungog, kayang kwarta mao na iyang Diyos. Nalumos siya sa maleta nga puno kwarta, ang kamatuoran niyang gibalig, ang Biblia na pulihan ug pirma sa kontrata, ug ang konsensya iyang gihilom na. Ang pobre nga iyang gihigugma kaniya, to karon gibiyaan na ang botog nga no. Ang alagad sa Ginoo nga matinumanon, nahimong ulipon sa korupsyon. Wow! Niyarang! Dabananana! Shot! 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 Boom! Karay! Kayaw ilisi ang Ginoo sa kwarta, kayang tanan diri mawalara. Ang gahumugtong temporary lang, apan ang kalag walay katapusan. Balik na samtang adunay panahon, sa tinuod nga dalan natong sundon. Kay bisan unsa kadako sa imong ngalan, mas labaw gihapon ang kaluwasan.